May mo ito mga guys, manito na ta. Magbutang tag. Susawa na ito mga guys. Gamay na susawa mga guys. Buta na itong sili mga guys. Pigaan na itong limansito mga guys. Itong susawan mga guys. Parte na buwas tahong mga guys. Oh. Tahong ba? Ano do? Mabuksan o? Hapok ko ba siya? Bapok. Wow. Pati na buwas tahong o. Mau? Nunan na sila. Mas tahong eh. Mau? Dako ah. Timing kayo, dako kayo napalit. So. Mau ta? Hindi ko natin. Mas tahong eh. Dako kayo. Mau ta? Miyaw eh. Mau tanyo, mau. Thank you for watching mga guys.